pre. Sabaan ni mo, kabulong nagdula mi dire. Naanapod ka dire. Nagunsa mga dire? Sanan. Uy, bago malagay ng motor. Ana mo na. Bis akagi ka basi nang hilabot pag kanang buanga ka. Ano makaonan? Ay sig pangapak ba. Pasidira na pre kay sabto no nagutok. Pasir ko dito bit. May naikan ka ron. Sanan no. Ay, wala makaonan. Pangit alag tingog ka na yung tambutso. Pangit niya. Oh, mura mo ginaglatag tingog. Pre, kisa man ang sigrang mga wangrang. Mo na'y banhaan diri sa tong barangay pre. Banhaan jud kayo, pre. Mas gwapo ani Bok, hagito nimo sa laglumba. Bitaw, pre, no? Para makwarta to ba? Sige pre, atong hagiton. Abay ko sa imo ha. Sige pre, adtua dito, hagitag drag race. Sige pre, ako'y bala. Ulat lang mo diya. Boss, Oy, unsa man boss? boss, basi ganahan mo drag race ba? Akong amigo nangitag kalumba. Ako naman na, boss. Kaya ka na yung motor. Nakaload man kana. Nakano, ngay. Wala sa sa kuha. Basig guser 50 na yung giload buanga ka. Unya boss, sukol mo? Sige, sukol mi boss, pilay pusta. 5,000 lang boss. Kaya rin mo sugalan ni pre. Murag tudam ko siyang motor. Sana mo sa kuha, ma. Sige boss, larga, 5K. Sige boss, paabot lang mo diya. Prepare mo daan. Patungan na yung motor dito pul. Nya, pre. Sukol sila, pre. O pre, sukol sila 5K. Sige, larga. Sige pre, plastari na. Unya, ready na mo? Hindi na. Sugam dagan sa kontrato eh. Pol, absi ba kay dako biya kay kog sugal sa imo hap. Kada kwarta na. Aw, kini, di na ni mabsan. Hala, naugbok ang kontra. Patay pre. Si John Paul di lagubo. Mal ganing bataan ni gisian ko ng putro ni Simod ani beb. Tawag ito pre. Palo kita pre. Nanatay pang shot pre. How you kay ka budula ba? Wa gyud kay pulos ba imong gipildi ako 5 mil. Ano ni, boss? Nanig sa nakang to. Daghan pa kay kag pasumangil gisian ta karon. Isa na gaan, boss. Imo kanang iwasan. Ah, tiwasan na to di pre. Ang bugiro kayo. Wa kay klaro hap. Ako.